Ako gyud ang pinakamayo duwa dinig basket. Ang mga tao, hanap gid ako. Muna maayo di ko duwa basket. Totoo yan. Wala, hanap gid mga tao na ako diri. Uy, musukol. Itsano ko sabi? Wow. Napano ni Junkie basketball kamao. Tama, gila ko katabi. Para malabay mo ka. Ano? Diyan! Sige gusto nyo! Bakit ito yun ako? Bureto ni mo eh! Puto! Sige, ito ako. Ba! Ba! Ayaw na to. Ito. Hindi, wala. Sige na to. Nga! Sige na to! Kaya, magkatap ka ng tingin dali. Bakit ba sorry? Kaya ka man! Ikaw na saan? Hawak! Hawak! Dali. Hawak na! Hawak! Ayan! Ako yun na! Mula! Kaya patay! Ah! Nakulo pa na ako! Ako yung pinakamayaw din eh! Bola lang yan. Patay! Ang tani. Natuod yun, uy. Ako sa'yo kaburitan! Di ako. Sorry na ko ikaw sa'yo! Mula! Ayog nito, Hana. Hindi ko mapalupik, uy. Batayan ko ni. Nakapagpapit na ko! Sabal na to! Bakit nakapil na ka? Abay, tutang na ako! Be! Nakasayas na ka! Pildi na ka! Hala na. Kapala ka. Ako! Nagil, Pildi uy. na ka! Pamasakal pa ka! Ang aking paboritong! Paborito mo ka na ako! Agay! Gusto ko man dahil mapildi ka! Agay!